Salamat kayo nya diya pag yun. Busig Gulyat, dala ko'y pangutana. Kitsa ka nito nagdaan sa drama nga gabi na commander. Ako ni si Herman Aguilar, si Tony Rabanes. Mao to'y gada sa ato ang gabi na commander. Patay na si Tony, taon-taon na. Mga pila na katuig ang nilabay. Nya, kinsa gini, dapay si Hernan Guhar ang nangutana na to niya. Kaning usa, apo ni Juan Susimo, apo ni Juan Susimo, Gulyat, kinsa ganito imong kauban nga artist saging matikaan ug real sad name ni Diana sa langob sa Garagala. Ang babae ato si Pinky hikain kanang mama ni Carol hikain mao na si gada sa ato sa inda katong mutya saging mantikaan si Nining. Nag-vlog sa Manay gada, ha? Si Pinky nag-vlog sa. Ano vlog sad una si vlog si Ma'am Pinky pod unya ang tinuon nga ngan sa Diana katong sa langob sa Karagala si Inday Angelica Imbong. Na si Angelica daga pa biya ron si Angelica Imbong hangtod karon gwapa gyapon si Angelica Diana gyapon kay naong na si kanang Facebook account Angelica. Tanawan na ninyo, Angie, tanawan ninyo. Na din ha, ang murag, ang iyang profile, kay murag iro, man siguro kay mahilig lang kayo tao ni siyang iro, si Angelica. Daghan siyang mga iro nga pangbuhi. Basta mauna to ha. Dong Marlon, thank you kayo. O ni apo ni Juan Susimo. Salamat kayo og ni Hernan Aguhar. Thank you kayo ninyong tanan. Salamat kayo sa ato ang mga kigsuon. Sa tanang mga kakigol nga ni follow og ni like og share sa ato ang mga vlog. Thank you kayo ninyong tanan. Nya comment pod mo nya. Thank you kayo. Salamat kayo ninyo mga kigol. Sa tanang mga tagagawas nga nanaw na to. Thank you kayo ninyong tanan. God bless us all. Amen. Thank you Lord. Thank you Mama Mary.